Bagong programa sa Land Transportation Office nga e-Patrol o LTO on Wheels mo arangkada na di madugay sa Northern Mindanao. Pagkuha o pag-renew sa lisensya o rehistro sa sakyanan, pwedeng maproseso. Ani report. Miabot na ngadto sa LTO Regional Office 10 ang bagong bus nga ilang napalit subay sa bagong programa sa ahensya nga naglaraw nga makatabang sa mga motorista sa rehiyon. Kini ang LTO on Wheels o e-Patrol nga tumong ang pagpadali sa pagproseso sa pagkuha o pag-renew sa lisensya o sakyanan sa mga hilit nga lugar. Mga kapuso, sayron ta kung unsa ba ang anaa sa sulod ni ining sakyanana. So mga kapuso, nanata din karon sa sulod sa LTO on Wheels. Makita na to, adunay 5 ka counter nga gianda mga LTO dinhiya kung asa nagkadaian trabahante nila ang manglingkod dinhiya. Og matag counter, adunay nagkadaiyang tahas nga makahatod og tabang sa ilahang mga kliyente. So make sure na makapag-renew na po sila ng lisensya nila at ma-renew na rin po ang rehistro ng kanilang masakyan. Karon, nagpadayon ang pagpamalit sa LTO sa mga kinahanglan nga gamit sa LTO on Wheels, sama sa mga computers, lakip na engraving machine nga mo'y muhimo sa mga license cards nga gina-issue sa ahensya. Tulo ka mga LTO on Wheels bus units ang nakatakdang moabot sa Northern Mindanao. Ito ang pagkakataon ngayon na hindi nyo kailangan bumaba pa sa syudad para kumuha lang ng inyong rehistro sa sasakyan, mag-renew ng rehistro o mag-renew ng inyong lisensya o kumuha ng SP. Gikalipay sab sa LTO Region 10 karon ang ilang hugot nga koordinasyon sa mga LGU. Sama na lamang sa Quezon Bukidnon kung asa nakatakdang itukod ang ilahang satellite office nga makaakomodar sa ilang mga kliyente. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.